medyo mani wala may kuryente diri Doña Maria kay na ay dump truck nga kana di ba na dump truck nya kanang murag sa likod nila baka nang murag container giana niya ang container sa likod sa nilabay sa highway ano na igaw ta ng mga wire dito nga tumba ang poste Ginoo may kuryente karon. So I decided nga magpa-washing na lang ni kay unsa man ni among balay may mag-among balay kini mga generator mga anak igang pudikis nga tanan. So anyway nagkatapos kong manghod kay tingnan ko ngayon kita sa floor wax. So until now ga-exist na po nang magpasok floor wax sa tanawa umura namang gidig taga-insidious ni sila blab dere nga naman kay ingon anak. Unsa to? Nag-exist na po ni no ka na magpasok ka ng floor wax murag unsa man elementary manata ko or high school ana. May makadumdum sa una mga dili makapasok floor wax wa ipalit. Onya, tay kani nga floor wax Starbucks app mahal naman ni di ba? Kung tigpas kag floor wax sa una day kabalo jud ka nga nay Tycoon. Kabalo ka kailangan Tycoon? Kaning kung manghod wa na kailang Tycoon kay ang nadak-an ana mga ingon ani naman. Ang Tycoon mo to siya barato. Dan kani kay di ba murag wax man kini siya. Wax man kini siya. Kada bitong murag kanang basaon siya. Ang Tycoon murag tong sabon, di ba? Tama man no? Oh, katong murag sabon katong iana nimo and yung sa una dai sa mong balay di ba mo tayo sa una. And then kanang muta mong gina ana na sa una. Unya sa mo kaayo kay kanang unsa ni kanang buntag sayo kay pagkaon kas kong mama kay kanang pang-relax na din na magyayo na din siya kasapot kaayo. Nya karon kay di naman siya magyayo kay uban-ubano naman siya sa event na. Imagine kung wala ko na host day gyaw-yawan gyapon ko taman karon. No daw bi. Magunsa na ay karon. Kung manghod. Sabi akong spinner guys. Kada bitaw mga kita mas mga video, di ba? Kanang bibo kay akong mga videos kay itong nga sa kasal ba. It's because siya ang mga ting music atong mga tiktok katong itong mga wow, itong mga ay it's really such a minute. Gali-gali na kay kung mag-stay around ako diri sa balay kay magtrabaho kay ana. Pero wala lagi mabot diri na. Tara na oy manglakaw na ta oy. Get on ta mo sana igo na postiha dito sa gawas. Na mo naging gid ang padulongay nga sudan kabalo na gid ko kay kung papa nagpalit dag okra. Okay, sa unta man ang di mo kog okra kay mura man siya. Nang kag alam niya na ano yung lasa ng okra pero mga pilit-pilit man gid ginaon niya di magana mga pilit-pilit ay unsa ba. So yeah, we're gonna go na okay. It's heading to the house. I guess the house is very hot right now. Yeah, it's getting hot in here. Tutuloy siya. Muray bantayan. Kaya si mama po makasapot ka na siyang. Uy, grabe! Nagwasa nang mayroon siya nga. Ali, Diyo, mag-deliver ka. Ana, di ba kung ikaw mahanggat mag-deliver, dapat mo tabang ka mo. Guling-guling po ka, tunod-tunod. Na, dili. Akong ati rin mo tabang siya, di ara sa tubangan. Mga pag-snap. Oh, ito na, wait lang na. Ay, dili, nagdadala na sila bago na poste. Oy, shout out sa Elegant Life. Dili ni not a paid promotion. Pero, shout out sa Elegant Life for the very fast, action. Wait, kitang damahag. So, yeah, maning gawa sa mong kuhan. Pas-pas kayo sila nakakuhan da, poste. Siminto na ko na kanao mo na yung nalabyan sa kuhan kanina. Kaya naman na across here ang iyang mga wire. Nagkatong dump truck. Kaya nilabay siya early in the morning. I think wala pa niya nakitaan. It's a very traffic. Oh, so nice. Yeah, maraming salamat sa mga sa Elegant Light and Power Incorporated or Incorporatedization. Pag-lisod pa rin sa 5, giakap. Yung kanong dugdag pila to basta kay ang Tycoon kay di ba kana Starbucks ni kay pula man sudlanan ang Tycoon kay murag halap-halap nga pula. Lagi stripe. Oh, loose pad. Murag bato, murag sabon. Murag na-afford. Kasama sa una. Okay, sana na ba? Dani nga sa Rihanna binging. Sige, dapat November na ba yan? Dapat wala po sila. Yung gaapurahon nga mag-online selling. Nga, di ba kabalo ang busy sa hosting. Yung alaga-laga, bligya-bligya. Ganan na siya amot po, mga nung ganan kay ka mag-online selling. Ay, wait, kabalo ko, ganan ka mag-online selling ko. Kay, magtanaw ka. Isa na, pero mas kuhan yung kay November na ba? Dapat ma-dispose na tutanan ko yung mga Christmas lights ko. Hala, di na pa gina siya. Maglingkod na siya. Di ba, ka-live me sa balay in one place. O, napod siya sa pikas po sa sala. Dito po siya, magtanaw sa mua. Wala na yung mga parol, wow. Kanap po na mga parol po sa una ni pag Christmas na gani kay mag-contribute man ako sa mga kanang dalon sa eskwelahan. I know, project na siya sa elementary man ata. Elementary na no, elementary na. Naka-project kay na parol. Sa sa una sa mo anak po na mabalakan man ning ko kay may palit parol. Ay sa dog naman arbe na tanan dira unya mo makasud manggidala dito mga bongga kay pa katulad ko kay nga star. Ang uban pa maniga pa ilang mga star. Halagkag. Unya ako kay dili ko sure kung akong gihatag kay murag kanang recycle bitaw kanang gikan sa balay. Mga daan sa una mga gipon. Dali na pare kay share ka tong kanang Christmas party sa una sa elementary. Kunya kay. Siyempre magkuan na kanang Christmas party so there is exchanging gifts. Kunya daw kay kuan. Sa mong balay magkuan kay figurine sa una. Kanang di ba sa una usab mga figurine kanang ibutan siya sa isa ka corner sa balay. Nagkaabugan lang na sa dira kanang mga anghel nga gaana. Katong mga anghel nga awal dili anang anghel kanang anam ng mga anghel di ba. Kanang siyempre pag Christmas party kay ako mangod makapil ng Christmas party sa atong sanag. So kami sa una sa mga ate kay usay makapil og Christmas party kay wala may outfit, then wala may madalang regalo, so wala amot kanag.
So, among buhaton kaya naman bitapad ka balay silang Teresa. Shout out sa mga tapad na balay sila Andre sa Uyan family. And usay pud sa mapadala sa Barba family. Sa among buhaton nato pag Christmas party na kay dili man pagkita sa eskwelahan isod sa gyud mi kuan. Sa among buhaton nato nya kay luoy man kay ang amuan kanang kay exchanging gift biya. So luoy kayo ang amuang nabunutan kay kasi madawat. So okay na kami wala mi madawat. Nana kay di man mi appeal pero luoy tong among nabunutan. Sa among buhaton nato sorry kita mga figurine. Ang mga figurine sa balay kay kuhaon din to siya katong mga anghel nga nanggian na nag-iyang pakyut. Brushan din na sila sayo sa buntag. O dayon nya siyempre kututon to nimong ilok sa anghel kay para matangtang tong mga abog dito para di mahalata nga dili siya bag-o. So, puston lang dayon og kanang mga unsa ni kanang mga Christmas wrapper kung saan pa na sa balay. Ano mo dito pag mula ko na din mo silingan kay amo na din siyang ipadala na din sa ilahag ana. Unya abot lang kung naparbas ko basi nasa isa sa kong mga viewers aning video na ko ang nakadawat sa anghel. Kung kadawat ka sa anghel salamat ka sa Ginoo kay basin sir dito na anghel. Yeah, pero makapil kasi party sa una kung naalay madala pero kung wala mo sa akong memory kay dili kay makapil sa hayra. Si Sydney mo ay kuan. Sydney makapil naman siya sa una. Kasi kaya na may mga ate ug mga kuya amo na Mau amot sa una kay bagay eskwela man tanan. Hindi kay wala nila record sa record siya. Anyway, sama na siya mga chika sa mga kagahapon. Nga og pait pas abdo. Pait pas abdo, pait pas suka. Ay garin lang suka. Abdo kay pait kayo. Oh, ayun, gitu. Ano sila? Asya na. Naboard na siya kay sayo sa limata. Yeah, by the way, also woke up at 7 a.m. I woke up like this. Woke up at 7 a.m. kay nag-deliver ang mga lamisa ng mga pangabangan no sa Ginoo. Ay, wait lang. Approaching na ta sa akong mga alma mater. This is the alma mater of me. Dala to mga maya, mga goldfish, mga piso na color, dala bunot-bunot nga ilad bulad. Yes, I love SSS. And tabok na yun dali for the high school life. For my high school life, every memory kay ganda. So yeah, wala to mga kuan, sorry sa kagahapon. And of course, right now, na diri sa kuan sa Nigawas City High. And then I'm just gonna stop this video kaya ko pang replyan and all. So by the way, I would also like to thank everyone for watching my videos. Ayan, and then kung matingala mo nung nagkaabot ng 100,000 akong mga views sa Facebook. 90,000 sa akong mama ana. 10,000 na gina sa inyo tanan guys. Laliman gud ka nang buntag pa lang pagmata na ko akong tingog na akong gakadunggan sang cellphone taman. Udto hapon, gabi taman before matulog. Matingal ko magtanaw ko may magtrabaho ko sa kuan sa sala. Hala ko tulog na siya madunggan pud akong tingkay gibalik ang mga video. So again kung maabot siya 100,000 or katong 500,000, 400,000 sa akong mama jud na siya tanan yagid. Yeah, bitaw kidding aside, thank you very much as well sa mga nag-like aning akong Facebook page, sa tanang mga ga-support, sa tanang mag-comments, magtanaw sa videos and everything. Thank you very much kay amazing kay ang reach sa Facebook page. So, yeah, I think that's it. Thank you very much for watching this. Kaya maraging taytok sa ginang auto karon kay ano siya? Na-taytok sa akong auto karon kay boring kayo walay ko rin kasama sa Polima. Ayun na to siya sa illegal lights. Thank you very much. This is not a paid promotion. Okay, this is just, just a video. Walay lingaw. Yeah, bye guys. I hope you guys have a great Thursday. Have a great day everyone. Bye Z.